Ug karon mga ka-idol ha. Ato na pong i-prank ng atong mga hanggaw kauban. Kani atong gamit ka-idol na kani ba kani na kani. Kani ka-idol ba? Oh. Kay hapit na mong Pasko. Atong i-prank na sila mga ka-idol oh. Kani ba mga ka-idol? Oh, pero ato nang kuhaan dira para dili ba mo rapid ba? Di mo rapid mo nahinay ba? Mo nahinay ana oh. Ana kuhaan ito ni mga ka-idol. Ana para dili mo rapid. Kay padung naman ta Pasko mga ka-idol. Diya taktika mga ka-idol. Ana na siya oh. Pero di na nato mabuhat og walay mo istorya. Mag istorbot ba istorbot kana na kana mo na yato ang kauban ka-idol kana oh. Oh kana. Mo na itong kuan ka-idol. Mo na ito ang singan ana. Mo na kauban sa atong prank mga ka-idol. Oh, karon mga idol, alit na. Istorbot na ta. Sige mga idol. Istorbot na ta. Dili mo dira idol. Dili na. Ari hindi pula na idol. Ari pa dun. Dili na. Dili na mga idol ko ari. Tapok mo na kay mag-istorbot ta. Ari, idol, pado. Dira. Ba ko to liburan to. Sige. Kay mag-istorbot na ta. Ari idol Ricky. Sige. Nara ka idol Ricky. Bot pistol. Ko gagliugan. Karon natay istorbot. Naabay kuan kanang di pasiruan nga bus ba? Oh. Basta pag ganyan og di pasiruan, daghan gyud ang mga pasayro diha. Oh daghan. Oh, nagkanilain ay tigwang, nay kanang amang, nay buktot, na nana gyud, lagi na tanan. Ha? Oh. Wa mo ganay pili basta di pasayroan. Mao gani. Pag kuan sa konduktor ana. Ingana na tong kuan. Uy, driver. Para sa kay kuan kanang murag ning lapas naman ko. Oh, ingana siya. Oh, ingana siya. Para sa kay murag ning lapas naman ko mga driver. Oh. Asa man ka manaog kay? Manaog kay siya. Kuan ra siya manaog. Kanang kuan ra ba? Kanang sa tawa kana. Kanang klaro na autodila ra ba? Autodila. Sus pag ana kay lapas man siya. Driver, hunong sa kay lapas layo naman kay kuan eh. Suko siya gisapaan niya ang kuan, gisapaan niya ang katong driver. Naunsa man ka driver? Kainan ka nako nga kuan ako kanang tudila ra ko taman. Kanang gipaabot mo guni man eh. Layo na sa ini. Yan na siya. Oh, asik.